Wanang garden, gidaro na. Naguba na gid ang garden. Nagid ang garden patay. Swimming pool, naguba na. No more swimming pool. Pagkibuhat diri. Ang bangag. Hindok yung bangag. My God. Ay. Ang balay. Additional work for me. A lot of work. This is super. Another house. Ay, biskot ang CCTV nagtanaw. Diyan kayong CCTV diri guys. Bahala sila no sa ilang CCTV no. Uy, bangag. Saan yung bangag? My God. Dako po ng balaya ni buangan ni ba? Oops. Silangan natin. Silangan. Uy, unsa ni? Tarang main door. Ay, main door. Main house. Main house. Tara. Saan kayo yung trabaho mo ba? Oop. Ang tiil sa kabaw. Ang tiil sa kabaw. Tumaoy. Kaluoy tiil. Tiil sa kabaw. Balik na ta guys. Ang gamay kayong bulldozer dari guys. Gamay ng bulldozer. Hurra! Bulldozer ng gamay. Cute kayong bulldozer. Cute kayo bulldozer. Oh, igo lagi siya itong agianan no. Cute kayo. Thanks for watching guys.